everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Gipangita na ko siya lugoy. Apan wa ko'y nakitang babae nga adunay timailan nga siyang anak ni Iska. Pastilan, hapit na. Nay, puwa-puwa ng tinuo sa kandila. Piligro na lang mahimong dugo. Nga sa ato pa. Kaya naingon naman ng kandila. Gigunita na ni Iska ang iyang anak. Naanan ni siya mga kamot. Kinahanglan masud na ko pagbalik ang ilang mansyon ni Iska. Wala ka nakitang timailan sa una ng pagsuod dito. Katumeto kas mansyon ni Iska. Katumato ni mong nagpakatagulilong ka. Basi naragito siya sa suod sa mansyon. Karong gabi, baliko na ko ang mansyon ni Iska. Anday! Kinsay imo nga anday? Carmen, Uy, Carmelitos, pila imong edad? 8 years old. Uy! Lamias ka noon. Humok pagbukog. Lamia ka unon. Ay, way lata-lata. Kilaw dito. Doon na kay gisulti. Wow, oy, wa ko'y gisulti. Ano? Lami, agyot. Nagtuo lagi ang imong laway. Di nalaway, day. Di nalaway, day. Unsa di ay? Rabis na. Ay, joke na to, joke. Kaon ka candy, day. Naa di ay kay gidala nga kindi. Nakikita, daghang candy. Nara, ni as plastic. Nara, kita ka. Hala, naa tuo daghang kindi. Sunindutan ka noon, gining bata, oy. Pakit unti kining daghang kindi, ha? Pakan unti ka, dara. Pakan unti ka ini, ha? Adto ta dito mga on, ha? Aron, di makakita ang ubang mga bata, ha? Nga, mga on ta ini. Kaya kung magkakita sila nga na ako'y daghang ginahang kindi, ilugo nila sa laing mga bata, di kakakaon ini. Dali adto ta dito mga on, inday. Sige, tana. Hindi na kaayo sakit isulti ang akong dila. Wa na kaayo ko mapungog. Bahala nagmusakit ang akong dila ug mapasok. Bahala nagmusanting ang akong uho sa kasakit ug magdugo ang akong dunggan kung mag-ampo ko sa akong kinuo sa katarong. Ang importante, dili makasuot sa akong lawas si Lotus. Ug di mi makapambiktima. Dili ko makapatay. Sirayan unta ang iyang rumbo kagabi. Gibati ko og kagutom. Mangita ko og pagkaon dinhi sa lasang. Oh, may bayabas. Bayabas kay hinog. Kuhaon ko kana. Nia. Nakuha ko na ang bayabas. Ni anas ako mga kamot. Kanon ko na kini. Giluod ko sa payapas. Dili na ko matuhon. Di ko makakaon sa akong mga pagkaon kaniadto. Nagpakita kong karning labas. Karne sa tao ang akong gipangita. Dili. May tubig. Muinom ko. Basin og matambalan kining akong kagutom pinaagi sa tubig.
Gutomon ka na sa karne sa tao. Ug uhawon ka na sa dugo sa tao. Gutomon ka na sa karne sa tao. Ug uhawon ka na sa dugo sa tao. Gutomon ka na sa karne sa tao. Ug uhawon ka na sa dugo sa tao. Ay, Rami. Sila pagkalit sa kukunahon na. Gusto na. Gusto na. Pasagdin ako ninyo. Manok. Gugdon ko ang manok. Kanood ko siya buhi. Basig ang yang karni ug dugo ang makatambal sa kong kagutom ug kahaw. Muhinay ko sa pagtuol. Ug kung maduol na ko niya, sakdapan ko siya. Anak ko sa iyang tuol. Karon ka. Pasaylo ako. Kanuntik ang buhi. Ha! Igod-adin ako hangtod sa hangtod. Di na pagyud ko maulitan. Usa ko kaungo. Usa ko kaungo. Kani adto. Bisan gamayng garas, usamad kay ka sa akong panit. Bisan gamayng dugo, mahadlo ko. Pero karon, bisag ikaliko ko pa ang dugo, dili na ko bubati o kahadlo. Eden, Tingog na usap akong nadungkan. Apan wa ko'y nakita. Oh, ikaw, Prinsesa Almera. gikasubo ko pag-ayo ang imong lahi ang kuman. Prinsesa Almera, wa ka ba ikatabang nako? Usa ka ka prinsesa nga engkantada. May gahom ka dili ba? Dili ko makatabang kanimo. Tungod kay pinirisusap ko. Kung makagawas ko sa kibilangguan sa akong amahan. Binilanggo ka. Oh. Dili ko makaanha sa inyong dapit. Og ang akong gahom, kutob lang din sa akong nahimutangan karon. Ang dapit nga akong gibantayan. Nakigsulti ko kanimo pinaagi sa buwak. Nakita ko ikaw. Dili ko lang ikaw mahikap. Ang akong replika lang ang imong nakita, Eden. Eden, ang akong ikatambag kanimo, ang pagdasig lang kanimo, Eden. Ligo na ang imong kaugalingon, batuki ang pagkadautan. Nahugno ang akong pagkatao. Tungod ining akong gidangatan karon. Si Ryan. Higala ko siya. Gisultihan mo pa siya nga ako ang babaeng iyang gipangita. Ang anak ni Iska. Wa ko'y gahom sa pagsulti ni anak. Tungod kay gididan kami sa among labaw. Sultihan ko ikaw, Eden. Bisag unsa pa'y imong tangatan. Padayon na ang pag-ampo sa atong hari sa tanang hari. Oh, gibuhat ko ka na. Bahal nagmapaso ang akong dila. Eden! Eden, hayan ka! Si Ryan. Niya nausap siya. Prinsesa Almer. Hayan ka! Nawaha siya. Kinalang dili ko makita ni Ryan. Mutago ko. Kumusta mo na ka? Nanghupaw naman noon ka. O sa man, mulahos ka pagbalik sa suod sa mansyon ni Iska? Oh, Nanghupaw na sad. si Eden. Oh,
Gibalik na ko siya sa lasang. Oh, Gipangita na ko siya dito. unya, dito, unya. Galibog ko lugoy kung unsa unahon ako sa pagpangita. Si Eden ba? O ang anak ni Iska nga mao'y gamiton sa kangit-ngit? Kung magkaimo ka, dungan na. Bita, tarong ta. Sige ha, anin lang ha. Tabang ko pangitang di Aiden ha. Pero, ikaw li pangita atong anak ni Iska. Di lang ko mag-ako-ako ato. Kaya kasiguro ko, nga mangtas kitong anak ni Iska. Ungo ko na si Iska, di ba? Tabang! Uy, hala! Si Upaw nang dagan man na! Pau! Ngano ka? Nga ganagan mo ka! Hapit sa dili! Ay, 2,000. Ay, klaro si buhok. Huwag kay buhok. Huwag kay upaw ka. Huwag kay malarot. Ay, kung larot. Inom sa tubig, oh. Ngililisngag ng ilong ni Mug dinagan, oh. Lisngag ni Dan. Daan na. Pati na ko, aglisngag, no. Mura mag sa pagdagan, yun. Tanaw. Kuya, oh. Hinaya, masudla ng tubig ng ilong mo. Gihurot mo sa bagol ng tubig. Ay, daw eh. Sudipan ka. Hurot, gil. Kutasa ginoy. Bang kalinisang. Ha? Nanggubot yun. Usa. Higubot Siya ba? kuptan. Doon ay nangawang mga bata dito sa eskwelahan sa itong lungsod. Patay! Dungo, mauna ka ni. Gidungog nga doon ay manguha ang mga bata. O kagubang mga panimay, gisuod kay kuha o ng mga bata. Wa, hibaw yung kinsay nakuha. Diyan na mo ha! Diyan na mo kay... Nabahuran ako! Oy! Pasisi! Lakuyaw na ni. Gipanagit ang mga bata. Kaluoy. Sa tanong na yan? Tanga-tanga lagi po tayo ni. Panagit nila ang mga bata. Oh, lagi. Uy, nangunot imong agtang. Ngayon na. Nabasa ko na kana sa libro ni Lolo Lirio. Unsam ng libro ha? Nga, naguna-una man na. Naguna man. Nahibaw ng Amerika. Nga, imo na itong gipugnan unta. Kung sayo ko lang gikaybag o gipatay ang anak ni Iska. Dili unta kinimita pa. Masumpa ang nisuwat nga katalagman nga mugna sa tutan. Hala! Patay! Uy! Kaya po ka magadungog ini. Miuwang ang irudong. Miuwang ang irong utong tutok. Dili ka na mga ungo na mga bata dong. Dili ka mao na ron. Pero unto man ron. Magpakaungo dis lag untong dako. Makalakaw ang ubang mga ungo lugoy. Bisan sa adlaw. Dili sila vampira nga pagkaungo. Uy! Si Alia, hain na nga ako mangod. Nananari! Nagduwag Jackson. Lugoy, bantay si Alia. Ug ayaw gyud mo panggawas. Magsusi ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.